Ading, bululik na tiba duma. Sural kit dinulod mo mit tiba to kiti. Intas gamin naman makidit. Mayat tayin suot mo. Papa naman din. Sino man ka-date mo? Ni Roberto. Nam amok so nag-chat. Kita ka nag-date kami kanto. Ata siguro aja ka-chat mo idan ay diduwa kayo lang na Alberto. Pin Alberto ngay. Anin Last week pa nga nag-break kami ni. Last week pa nga nag-break kami. Kimayat ata ka break yun lang ngay kita naman ka-date mo. Pinakadudong alam mo. Uksuti mata. Nating nabulbulo din. Apa ka din? Kaya mo tayo pulong kami at nga kuha. Di grade mo timat, 65. Kakaasik lang nga napanakitungtungtong inimistra. Bagtaman pulong kini nanay. Sige tayo pagkaklatagar kini nanay yan. Sige, result mo. Kita man dyan sapatos di kwarto. Bulo dimitin aja heels ko. Men. Tsaka, ayusin ta make up mo. Adamit la make up dyan di kwarto. Kita aja lip tint ko, gamitin mo. Hindi na nga pulong Kan, apuram. Kan, baka malate ka di date mo. Lagayan na sinigarod, iPhone. Subliknit lang ito bigat. Kaya ang talaba ako, ang karabing bigyan yan. Bye.